Buntag. Nong, buntag, nong. Ado, may buntag do. Some 40 in my right cup. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my man. Hello, mga kapatid, karon di ay nana si Ronald sa Mumbai. Kauban namo si Rosalyn. Manghatod mi kuan hinabang ni Sario Silyakay. Ini ilang ilakad karon. O dari yagion para mula ka Sario Silyakay. Puro kono nipot-nipot. Kani progdos ni ani. Ga. Hay dai. Ang Dario? Ah. Oh, na namin sa kuan. Kayaw. Uy, kay gwapuhan sa Prog Uno. Labay sa mi. Oh, okay. Uy, Nas. Oh, Reming. Kuya Dario. Muna yung basibulan sa Purok Uno. Na si Ronald Casel, taga-Tabahan. Karon diyan namin subay ni Dario Silyakay. Kirado ilang portahan. Ayun ni Ronald. Ayo. Idol. Sod may idol, may buntag. Nong, buntag, nong. Ado, may buntag do. Naman o. Basta sa tong mama do. Ini ko kang suka. Sukta gyapon hapon. Ano hapon? Ano naman noon? Baong mo naman mo rin. Ano dito kinitan? Maano siya, ano hapon? Ano adlaw? Oo. Ado adlaw magsuka ka, nong. May kaliwa nga rin sa mo. Ay, Kamo pa karon. Hindi na kayo, ala ko doon ako. Dami sa rider. Ani five. May Ado, hi. May buntag. Di ba singer na siya na? Kanta mo na siya, no? Di na nang kanta karon mo na. Mauwa na siya. Ang kanta nila ni. Sorry, Kanta na yung may power ang bata ba? Wala may nagkanta. Sorry, panganay siya to. Braille. Ang Braille, mo na si Braille ay. Yang apo ni Nong Dario. Karon ba try og sud silang bay. Best friend sila siyang apo. Pwede ba? Kaon na eh. Kaon na. Kaon daw ko pero yang isukka mo po. Maluwa na eh. Kaon maluwa na, di ba? Kapason si Nang Virgie. Yang asawa. Ano dong? Ah, dari ka Nang Dario. Ada ikyo. Oo. Ah, dari si Nang Virgie giapas dari sa ubos kay nang laba sa tabay. At ubos sa to. May mga ban. Kami ni Ronald. Ah, Oo. Mo ni si Ate Virgie, asawa ni Nang Dario. Mapabuyag sis. Sila kami. O man, Oo. Kailan na sila? wa man kun wa day tagay. Ayong butas. Asa ani ra? Pwede na. Maluwa ha. Ang nauhan. Amigo na imong kinit long. Kinit nga uya bishina. Ah, oo, tama na eh. Papa maguning shina. Papa maguning shina. Oo. Oh, ingon siya hala si Kuya Ronald man ni mama. Ano naman eh. Ano? Oo, pasalamat Ronald ko. Sa mga sponsor ni Ronald. Ano? Ang mga barkada ra di pong Ronald, mga kapatid, ang anak ni Nong Dario, jawa ja kabaw nga ilang papa ni sa iyang mga barkada. Paano kasi niya? Paano kami niya? Para mo kan ba? Salamat sa mga sponsor ni Ronald. Lagi. May palipay ni Nong Dario. Ng vitamins. Medyo tambaw. Medyo namawa. Ikaw, nung Mag-inom ka vitamins nung isukar po nimo. Buntag di kanang mga kay kanang hapon. Nga hapon ra. Andihan na ka magsuka na sugod. Mga alas Kunya, 3. amo na naman ibili. Salamat ni Julong. Mo ni anak ni Nong Dario. Hindi na naman. Si Vina. Nagikuan. Si pangalan niya eh ulit tayo. Ah, Dario na. Oh, Junior. Oo. Ah, Junior ni Nong Dario din eh. Oo. Dito uban. Ah, picture. Mahawa ko eh. Ako na na. Salamat kayo ni Ronald Casil ug sa mga nagpaluyo ni Ronald. Wait lang. Ligo pa ko na ng isa. Ah, ligo mo ning gamay po nimo. Usa ka mo lakaw. Unta ka, ah, hapon na, ay masaan. Ah, mag-slipper na. Mahuwa man na si Jagleta. Ah, makasabot sa istoryahan ni pod nga na. Oh, bright na ka, Joy. Grabe ang bright na na. 8 years old na ning bata dai no. Kamo mo istorya niya, bright daw kayo. Dungo-dungo. English Tagalog na kanta na nalo. Kanta sa ikanang na FM. Ah, kayo mo ba kanta sa FM pod. Karon na gali na adlaw pati ko ka kay nagbubugan na. Gikan nagbuntag ko to. Hilig na po sa kanta sa mga FM radio din, mga kapatid. Ida ko nagsibo na ko. Ang ganda pa ni Cebu po Oh, ni. specialist nga doktor. Kunya. Kuna si Jamurog. Atawagan na po na may ida na po na mga 12. Oh, itanaw na po na si Jan. Pato na po mo Cebu nga nang dara. Interview na si Jas doktor mo tubang. Ah, Oh, nandiyan na kayo magtubag siya. Interview sa doktor. wa na. Nga 10 to 12 daw pato na po sa Cebu ko na. Kontak ko na po na siya kay check up po. Suko na kay di pati siya daghang salamat. Namato na mi, salamat nga. Tay, salamat eh. Sige, salamat din Julong. Oo. Ato na mi Migo. Migo, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Mauwaw si Ja. Huwag ka mawala dyan, mga storya. Mauwaw lang. Mauwaw raman. Ali na kali. Ali mama dali. Ali. Eh, Tawag yun yung mama. Mauwaw siya, uwaw. Na thank you. Na. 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 Thank you. Ah, di ba na yung Inay yung tingog. At ano na? Laki na dyan kayo, dyan kayo, dyan kayo, dito. Wala, makita na. Nangi ka? Ah. Kagayin ko, salamat kayo, salamat kayo. Salamat daw. Salamat na eh. Amping mo ni, amping. Salamat ha. Salamat na siya. Sige, daghang salamat. Kuha ko. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Ug maora to mga kapatid, moadto na mi. Nal. Salamat ka, Jowa. Ah, sige, te. Ayan. Salamat ka, Jowa. Dahil salamat ito din ha. Ganyan yan. Yan.